Tabuko na to ang dagat, pagabot na to sa baybay. Mga pulong pasumbingay sa taong ambisyosong sama nako. Sama na akong naningkamot sa pagapot sa tinguha, luyo sa sungog ning kinabuhing walay kasiguruhan. Walay siguro kay ang tanan di sigurado sa kaugmaong nagpaabot sa mga adlong dili ato kahigala ug igsuon ko hinumdumi kining tanan hulamlamang. Susama sa paghulam ning higayon nga gihatag sa kahitasan nga mopadayon ng makikbisog sa pagkabot sa katumanan sa pangandoy makatagamtam og kinabuhing hamugaway malinawon dunay kalipay. Ug siguro layo pa ug ang uban layo na, pero higala di pa ulahi para kanimo nga magsugod og paglakang patung sa direksyong imong ipangandoy. Dakong pangutana nga nagpugong kanimo sukat pasinugdan ikaw nabutan kung unsaon. Asa ko magsugod ako itiyaw ako'y nahaw. Pero kung magsugod naman na gihapon kapuhon why not karon? Tiria o diha akong asa man ugali kakaron. Ug oo, hastang lapada grabe kalalom sa kadagatang imong layagan ning odisiya sa kaugmaon pero time first. Yaw problemaha ang hapak sa dakong balod. Yaw kabalaka sa haguros sa hanging dala sa bagyong mabangis. Kay kini mga posibilidad lamang nga imong masugatan mao'y hinungdan ng imong lakang imposible ug sa damgo na lang taman. Kahigala. For the meantime palihog. Diri sa ta. Take your baby steps. Kaya again, ug palikon nako. We'll cross the ocean once we reach the beach.